Hello guys, this is Eric Kilot of Digo City. Nami karon diri guys sa asa na? Baluyan. Baluyan. Ayan namin sa Baluyan guys with Madam, with Kagawad Arnold og si Kagawad Villamor Pohon. Maabot nga eleksyon guys sa Matanaw, Memorsa. So ayan, tanaw na to ang shout out sa taga Barangay Memorsa. Oh, Pohon. Someday. Pohon sa umabot ng eleksyon. Napay plano pa. Emilia Villamor. Ato ang pilion pagka magpapili siya. Wala pagipilian kung sa pagka-muse. Mapalit mo ko sa hangin. Madala ka des hangin. So ayan guys, napay karon sa Baluyan na nangunong may. So makita ninyo, ayan. Ayan. Pumunta namin karon kay mamalit may mangga. Nagpurong ko guys kay medyo init siya ng taliksik. Namili lang mangga guys. Ayan, namili lang mangga. Para tindahan nga mamalit mo tindahan. Mangga. Pagkum na. Ayan. Palitan ni ha. Mangga dati nga. Wala pa katilaw parte ng lamia. Ayan. Nara mo ang sakyan. Kunboy mi sa isa kasakyanan pod. Puro na padigos. Gulang. Ayan si Madam. Ano lagi na. So ayan, shout out po sa mga viewers, love you guys. Gikan pa mi sa ni Madam sa General Santos City guys. Monang wala mi na wala ko kapanghilat karon diyan medyo pag may time na to sa General Santos City. Ayan. Yadto mi sa eskwelahan ni Laika, elementary high school ni Laika og ni katong bag-o lang nag tawag ng tanghalan Grand Champion. Ayan. Dito sa ilang eskwelahan. Isulod yun may wala lang ko mag-video, no? So kay Milay on the Beros. Ayan. Ayan. Namili na sila guys. So gikan pa mi sa General Santos City guys, nihapit lang mi diri. No? Kinigabot, manghilot na pug ko. So ayan. Sa sugo na ugma. Lugar lang simpat ng tanang lugar. So ayan. So karon diri sa ayan. Love you guys. So ayan, makita niyo. Pila na kabok? Wala, magkita siya dong. Stress. Uli na may on the way to Ting mangga daw niya, papicture. Saging mangga na po. Manang saging, nagmangga na po siya. Mangga. Si Madam Villamor. So alam mo kalimot ni Madam Emilia Villamor Isa ba? sa karong umabot nga piliay ha. Magtiniliay kita. So, plano pa lang. Shout out sa taga Memorsa, Matanaw. Yan. So, taga Barangay Memorsa, Matanaw, Davao del Sur. Shout out kay Madam Emalin. Ayan, Madam Malin. Madam Oso. Ayan. So, ayan. Gipanitan pang mangga. Mangga mo diha. Mangga sa katong nangitag mangga nga pinakalami nga mangga. Wala sa Digos, wala sa Matanaw. Nasa Baluyan ra man di ay. No? Di mo kakitag mangga nga perting lami Wala sa Davao del Sur.
Paradise Baluyan. Ayan. Ayan. So, ayan. Love you guys. So, bye-bye.